Arita sa kuan sa pang 9 PM special mga pinangga no. Aritas 9 PM special. Pa heart reaction lang sa mga sa mga naglantaw diha no. Magulat ra ko sa tanan. Di ra ko magdagag istorya mo dito ra ko gatag paguman. Shoutout Ma'am Nevian Sidnari. Pa shoutout ang from Sudlundo, Cebu City. Tira ta magdagag istorya no. Diretso na tahatag maghulat ratas uban mga pinangga. Ay. Sige, di na ta magdagag istorya, ditso na taghatag mga higala. Atong top 3 Salamat din no, sa mga nag-share sa kung balak nga bag-o walay background. Di ba naman ko gichatan gabi eh? Naman ko gichatan gabi eh no?
Isulat lang palihog, no? Kuan. Palihog lang kuan ni mga pinangga. Five to 7. Isulat lang ha. Kumana. Sige, 5 to 7 isulat. Palihog, no? 5 to 7 dayon 278 isulat lang palihog mga pinangga. 278 5 to 7 dayon 289 ha, 289 kuan 5 to 7 278 289 atong top 3. So 5 to 7 5 to 7 278 289 top 3 na to na. Dayon special mga higala. Atong top 3 ha, 5 to 7, 278, 289. Top 3 na to na. Para karon ha. Mao na atong top 3 karon ha. Palihog lang ko. 5 to 7, 278, 289. 5 to 7, 278, 289 ato ang top 3. Palihog ko ana sa bago lang naglantaw dayon padayon taan ni sa special mga higala nga lahosta sa atong kuan depensa. Atong special kay sige, top 3 na to, 5 to 7. Dayon atong top 3, 5 to 7. Dayon 278, 289. Dayon palihog lang kog share mga pinangga kay mo proceed ta sa special og depensa.
Sige, palihog ko ha. Palihog ko share ha. Palihog ko share. Five to 7, 278, 289, dayon 259 ang special nato na no 259 dayon ang depensa nato ani palihog ko share mga pinangga no. So palihog lang. Top 3 na to, 5 to 7, 278, 289, special 259. Dayon ang depensa, mga higala, nga depensa sa tong special kay kung di naton depensaan basi muligas. No? So palihog ko. Okay, atong kuno atong ang atong depensa wa pa nako gihatag no. Seven to 9 atong depensa. Dara gipin comment nako mga higala no. So akong gipin comment. Sa tuang top 3 5 to 7 to 78 to 89 special to 59 unya depensa 7 to 9 ha. Mga pinangga ako na nang gipin comment mga higala. So para na sa atong tanan ha mga pinangga. Okay? So palihog lang ko ana nga ginagmay lang. Bye bye, God bless.